Never mind, never mind. Pero pagkakita na ko sa imo, murag ni us-us ang akong edad. Ako gani, Tito Sauro, pagkakita ko man sa imo, ni os-os po nga ako nga Ang anong ni us-us? Ni os-os ang ako nga matres. Bungot sa iring. You're my heart. You're my life. You're my soul. Modern talking. My one and only thought. Nagkaintindihan din sila mga kaibigan. Nagkaintindihan din sila. Itago lang ako sa pangalan ng Mauricio. Ay, Mauricio. Grabe ha. Mauricio Ibot-Ibot Jr. Diretsoon ko naman Papa J. Boy Nunoy pa rin naman mamangkot sa kuha. Ako si Mauricio. Biudo. Uy, Biudo. Good morning sa mga Biudo, dira. Og andam Papa J. Boy Nunoy, mukalot kung naiipakalot. Oy, kuan gali ni sa Papa J. Murag kuan gali ni sa ning Kuan? murag kutkutiro. Minero goro ni si Mauricio ay. Siguro, no? Oo, Papa J. Boy Nunoy. After 15 years, nga naging single ako, Papa J. Boy Nunoy, as biudo. Nibalik, pagpitik, ang akong nagaisahanon nga tagipuson. Uy! Sana all. Sa isa ka babae, Papa J. Boy Nunoy, ngayon tago na lang nato sa pangalan nga Jessica. Oy, Jessica. Jessica. At lumipad. Ang aming team. Di umano. Magtaro niya si Rosauro, ha? Papa J. Boy Nunoy, 70 years old na ko. Lah, 70. Sigurado ni? Daw kuan lang ba daw? 72 ka lang sa personal ba? kanila ni Papa J. Boy Nunoy nga sa kamingaw sa payag. Siyempre, natural, Papa J. Boy Nunoy. May gamay ko nga farm. And sa akong mga income, Papa J. Boy Nunoy, nakabakal po kong cellphone. Ay, sana all. Mayo lang gani. Gamay imong farm. Abi, gani na mo ni Papa G. May gamay ka. Farm na, Brad, farm. Farm. That's why, Papa J. Boy Nunoy, every time nga maka-income ko, ginaipon ko, and nakaipon ko, Papa J. Boy Nunoy, nakabakal po kong cellphone. Uy, sana all, ha? Barato lang yung cellphone, Papa J. Boy Nunoy, nalang sa 16,000 pesos. Pila Papa G? This is size meal. Grabe ha. Ako ganing cellphone, Papa G. Tag size mil lang. Mahal-mahal ganyan yung Oh, cellphone, Brad. grabe. Para po, Papa J. Boy Nunoy, every time, basi kung makatagpo ko ka-textmate, o di ka ba, sino bang callmate, Papa J. Boy, na at least maka-video call. Uy, sana all. Maka-video call si Uncle. Nagpatakod po ko, Papa J. Boy Nunoy, og wifi. Uy, sana all. Pwede kami Grabe, makikuanda ni Papa J. Pwede kami makikonek. Hindi, password niya, sir. To make the long story short, diri ko na natagpuan ang babae. Nga sa pamatya ko, Papa J. Boy Nunoy, abo na ang muhatag og dako nga pagpalangga para sa kuha. Pero abi ko, amo na Papa J. Boy Nunoy, pero nabulilyaso. Para inyong maintindihan. Ano na ang mga natabo. Oh, Brad! Grabe sa kanang imang binada, Brad ba? Grabe gani, pare. Sukod nung nagpatakod ka og wifi, Brad. Amo gani nakikonek di pare. Gwapo gali di pare ba? Kusog kay mong signal, Brad. Pati ka kusog pare. Murag ka ng tambago ni, kinato ni Ilong Mas. Oh, gani pare. Oh. Are pare, matanaw ta, tanaw ta. Ano ba, Brad? Matanaw ta sang kuan pare. Sure. Oh. Kabo ba? Kabo, no? Dapat mo bayad mo diri sa kuha. Grabe ka naman, pre. Kaya adlaw-adlaw mo sa kuha diri. Sige mo kunin ka nga akong wifi, mo mo'y bayad-bayad ako. Adlaw-adlaw ka bayad. At least, hindi kaya mamingawan. Diri nga mayo nga may upod ka. Tama ka ng imo, Brad. Ako, Brad. Ang amo diri, Brad, kay gusto lang na mo sabayan ka diri sa imong trip, Brad. Nan, tama, gid. Kita mo pare, kung way kaya ka wifi pare, way kami yung gata, way kami kaagi, tanaw pare ka kwan. Way kami kaagi, tanaw ka bulldozer.
Unsa ko no? Unsa man ang iyong ginalantaw, be? Palingling ako na tanawa, ko, pre. Gusto ba si gusto mo man? Tanawa bala, Gatanaw kami sang bulldozer. Tanawa, Grabe pa rin, Mao di ay nga. Tingala ko nga bugat kay nga ko. Hinay kay nga kong internet. Grabe ka naman, pare. Gamay lang niya magkaon niya. ba? Pero pare, kamusta tong textmate mo? Brad, speaking of textmate, ha? Speaking. Magkita na mi karong hapon. Uy! Unsa ko no? Doon na? Oo, Brad. Magkita na mi. Di dalon mo kami? Brad, kalma lang mo na. Ha? Pasimuton talag mo kung magkita na mi. Grabe ka man, pare ba? Bala na namon kung anong ipasimot mo sa amon, Ginamos na namon ba? Wala ka pasimot mo karon sa amon. Ginamos naman araw-araw timuya. Dili, pasimuton ta mo sa kahumot sa akong ka-text me. Magkita na mi, Brad. Magkita na mi sa wakas. Sana all. Di nang inyong eyeball, pare. Sa may unahan sa round ball, Brad. Pero pare, ginapabalo ko lang namo, pare. Basi bala ilad-ilad na ako, pangawartahan ka lang. Oy, nag-video call me. Nag-video call ka mo? Nag-video call me kagabi. O gipakita niya tanan Uy, hala! Hala, pare. Perti kasinaw. Ba't mo siya ganon? Nag-video call ka mo? Nag-video call kami. Grabe. Pagkakita ko, Brad, Wow! ang akong edad na 60. Murag nag-28. Grabe, pare. Grabe ba? Ba't siya ganon gali? Magkapayo, gigilang video call pa rin, Ay, no? perti kayo ha, pare. Pagpakita niya sa kan, atong kuiba. Oh, Uy! may kuiba siya sa likod. Ba't mo siya ganon? May kuweba siya. Oo. Pagkakita ko, pare, ninubo ang akong edad. Uy, grabe pa rin, no? Nihimog 17. Di, anong kolor siyang kuweba, ya, pare? Uy, grabe green-green. Ito? Kamusta ang kuweba, ya, pare? Ito man? Ito? Ay, Brad. Green to kay Kompa Ay, man. green. Ate, pare. Kumbaga, Kompa. May lumot-lumot gali, pare, kung green. Oh, Kompa, kanang ba, tawagan eh. Kanang wala pa na kaging kaingin. Ate, buot mo si ganun, pare. Basi damo ilamon to, pare. Nagbasa na to. Ang ambal niya sa ko, pre. Wala pa kuno. Gihulat niya ako nga ako Ay, grabe, pare ba? Doon marami lang siya na, pare ba? Brad, pero nakita ni mga itsura, Brad. Uy, nakita na ko. Gwapa man? Gwapa kayo. Gwapa? Murag ang hil sa langit. Ay, grabe ba, no? Doon ang hil sa langit gali ito. Basi kung lang, basi hindi siya diretso sa langit. Basi hasta lang siya sa rainbow. Uy, pare. Basta sigurado ko nga akong ka-textmate magkita na. Pero, sige pare hindi ka magkabalaka pare. Ipahulam ko ni sa imo ang relo pare. Oh, sige pare. Pahulamon ka man namon sang pumada para gupo-gapo ka karon. Salamat kay mga pare. Pero Oo. basta importante pare. Ha? Tabangin lang ko ninyo. Sige pare. Buligi ko ninyo. Wala sa problema na pare. Buligi ko ninyo. Basta pare, mag-eyeball ka mo karon. Parigos ka na pare. Oh, pare. Maligo ko. Timpo mo naman na pare, magkapaligo ka na. Tama ka ng mga Brad. Oo. Pagkatom, happy kay ko sa mga Brad. Oo. Nga makita ni mo yung textmate. Kag ako pare, happy man ko siya pare nga makapaligo na sa. Good luck pare, good luck, good luck. Tama ka ni. Kay Bernie Santor, maligo na ingat mo ba? Jessica. Nalipay ako kay gitagaan ko ni Mog Chansa. Kagwapa yun ay sa imo. Ay, siyempre, gwapa tayo tay. Wala gi ko nagsala nga ikaw akong natisme. Ano itawag ko sa imo? Pwede tatay, uncle? Sauro na lang, Sauro. Sauro. Sauro is my name. Grabe ka man, Sauro ba? Wala gina ko nag-expect nga. Pila na gani edad mo, ha? Dad, Kagwapog siguro sa imo, Sauro, no? Sang kapanahonan mo. ang Sauro nga pangalan, kanang mga Sauro nga pangalan, mura na sila cowboy. Ay! Kusog mo sa kayo kabayo. Ay, grabe ko, ha? Walang mga Sauro nga Pero pangalan. ginapromisa ko sa imo, Sauro, nga sa sunod nga kita ayon nato, makasakay ka na gid sa akon kabayo. Di na ni kinahanglan og sunod pa. Kay karon pa lang daan. Ako nang ipagawas ang akong pagkakabayo. Hindi lang anay. Hindi na wala anay. Ikaw ba na first meet pa lang gani naton? Atat na atat ka na. Alangan. Imagine ni mo 15 ka tuig nga pertig uhawa sa kami. Grabe no. Hindi
ka magkabalaka. Sa sunod kita ay naton, makalupok na ng imo nga pusil. Hindi Pero- pala Sauro, ha? Pero day, di na nato kailangan pagsasunod. Grabe ka naman. Kaya gamay lang kayong oras. Baida na lang. Kung gusto mo, Gusto mo lagi, ha? sugdan na nato. Basta hambal ko sa imo, ha? Side pocket lang. Sugdan na nato. Dali lang. Dali lang pa. Ikaw bala, Ang sabaw. Dali. Basta, ginambal ko sa imo, ha? Ihatag na itong ginapangayo ko pala sa imo. Ano ba ito gipangayo? Di ba nag-text ako sa imo? Adala, lingong ko. Uy, Pag video call to, ha? iPhone. iPhone 26. Sige, kay nakabaligya magkuog ka na kopras. Baklan ta ka. Actually, ako... Hindi pala nagambal ko sa imo nga magbaligya ka sang kupras. Baligya mo man ang imo nga baka. Ang baka, no? Ibaligya ang baka. Kopras o baka ibaligya. Oo. Ang tama po Kaya na. kung kupras mo lang, hindi na makabakal sa kuwan. Mga pilay kantidad sa cellphone. Mga, kuwan mga 80. Bungot sa ring. Kagabay lang na sa imo, Oo, pero kung, sinta. pero ginapromisa ko sa imo, Sauro, kung mabaklan mo ako sang iPhone, ihatag ko man sa imo ang ginapangayo mo. Ako'y kagilok. Ako'y kagilok. Kabalo ka, Sauro, kining perlas ko, nagabalor ini sobrasyen. So, ginansyado ka giyapon. Bao ba? Mas maayo siguro. Ihatag na lang sa nako ang kwarta. Oo, Okay na ba? Okay ka, ayo. Ang bakal mo? Oo. Pila tanan nga kantidad tanan. Mga 80. 80,000. Imo na to 85. Baka Dali. namin sa imo, Tauro pa. Ari, Basta uwan. ha, once ari na sa kamot ko siya, ihatag ko naman sa imo nga akong Black Pearl. Ari na. 1,000. 2,000. Mo ka daw. 3,000. 4,000. Aba! 5,000. Aba! 6,000. Baka namin may bilog na galing nga Jismil. Oh, kompleto na. Pagbakalibog iPhone na cellphone. Ha? O saan naman eh? Pwede na bang musakay ang Dali kabayo? lang. Dali lang. Atat na kayo ang imong kuya. Oo, sige, sige. Musakay ng kabayo. Sakay na sa kabayo, ha? Basta ipromisa mo, ha? Hindi lang pag-sup niyang tambutso ko. Jessica, ingon ka nga pwede mo sakay ang kabayo. Nganong dito naman ginibandas may ka, dito mo lagi. May kulang pa ba? Ikaw ba, Lazaro? Ang gusto ko nga amat-amat ng anay, Saba, pandamay ka. Atat na kayo ang kabayo. Ikaw ba, Dili mo man mo pasakyo ng kabayo. sakay na gani, pero sa kwan ka lang ba na? Pero gusto na ko ka nang mutigidig yun. Magtigid-tigid ba na? Ikaw ba na? Gusto mo yan magtigid-tigid? Gusto na, ilig yun pwede. Ay, sus, gusto mo man lang magtigidig-tigidig? Dali lang. I-plaster ko lang, ha? Anong i-plaster? Magwa lang ako kadali. Oy! Magwa lang ako kadali, ha? Magwa lang ako kadali. Mautot lang ako. Ay, nagabiin naman lang. Wala pa makabalik si Jessica. Dahil lang, mamangkot na din sa rumboy. Excuse me, Brad. Oy, Brad. Ano to, Choy? Katong nagawas ka gaya na ba? Ay! Katong partner na ko. Ay, katong babae. Katong kulotog buhok ni gawas kay Ay, na oo. alas 8 sa buntag. Ay, alas 5 na mawala makabalik. Ay, Choy! Kagina pa to saya kag nagangkas na siya sa motor, nagpauli doon. Dili pwede. Kagisa pa, Choy, ikaw na lang bilhin diri sa amon nga kwan, nga in. Abi ganin amon, Choy, nasapuan ka na. Kaya mo to kagwapa nga chicks tiyoy. Abi ganin amon, nag-untay na yay mo nga tiil.
Simba ko. Unsa ko no? Oo, napuli na saya. Buot mo nga balo nga. Wala na ang babae. Wala nang babae. Napuli na sa. Unsa ko no? Di, paano ni Tiyoy? Ibig sabihin, giinjan ko ni Inday Jessica. Ay, sobra pa sa Indian, Unsa Tiyoy. ko no? 80,000 pa ito nga kong giyata saya. Isos, matuod ka. 80,000. Ate, sige, Tiyoy. Matiner ka lang, anay, da kay may eh. May lang walang iuntay ang tiil, Ron. Maayog. Mayroon, di wala ni untay ang tiil. Oo, maayog gani. Kay abi nila yan, naguntay na yati il. Ay, lamay ka. Papa J. Boy Nunoy. Nasikwat kita kung 80,000, Papa J. Boy Nunoy. May panamati ko sa kong mga barkada ba? Ay, disgrasya gid. Pusa nang bili ka latoy, apel ang bili ka Rabanos kag Bargoso. Ano kaya pwede niyong advice ako, Papa J. Boy Nunoy? Pambakal ko pa tayo nito. Ug baka. Oy, disgrasya gid. Disgrasya Amo na gid kinahambal Choy Mauricio nga di na jud pag-usab. Ay, napag-usap kaysa na lang. Oo. Sige. Atong lilingon ng uban nga mga ibang nga mga advice, Brad, sa mga kabrigada nato sa sender nato na patago sa Rosauro na yung Oy, pangalan. Rosauro. Rosauro. Saan ba ito sa ito magpulong-pulong